sakit na eh. Wala na sakit. Dugay na eh. Ano basta sa ito ara murag mabuko isa. Sakit. Sakit. Ano ko binubuan dito sila ako ng buwan? Ano itong mga kuwan? Magkura kasi mag YouTube. Facebook lang ako, ang i-post ko. Itong seryo yung mo dito i-post mo. Hindi mo ka kamera ba? Lado mo gud to. Lagi-lagi nag-pray na midaan, dalakang gitag. Wahay naman. Ako nag-isuot ng pangahan, seryo yung munda. Mga man doon inog. Mga pa mo sila pag-comment. Pero dagang nga pa nakakita eh. Ilado mo dito na tawod sila. Pwede titan ko. Ini upload na ko ini. Upload na ako. Pwede titan ko. Dah, titik usah. Ngayon ito, nakakuan na. Mga tapilok-tapilok. Andun yun, no? Pag ako sa ikiling laong. Bila sa makiling, sakit Ini? lang. Asa ka na mo sakit niya? Diri, sa tuwag kasi mismo. Diri. Na-injury mo sa murag na nalaman mo. Pag ako sa iyo, pag nagugay, murag mo pa rin isa. Asa may sakit? Hindi mo yung sakit. Pero pag ako sa ikiling mo dyan, sila yung diri mo. Diri sila. Lang diri. Pag di gamay-gamay rin sila. Electric niya ito doon sa inyong doon. 15 ra to. Pagkatas kay di sa ako mga 4 mil yung motor ta. o sa gala isa din ako nagmataw lawas. Insurance mo to 2 mil. Hindi ra isa. Yan ang wala may good man. Premium ginagamit mo ko 2 mil na malawat ko sa lima. Lawad-law biyahe. Hala, kuan ka mo. Yan na. Na ay kibali murag bukad gyud siya bro. Nga na ba mo sabihin? Antod ka ron. Mas kung ako ikiling sa pala ang gabi na sakit. Karon. Mo dire mo sakit diri mo diri. Diri mo pugong ba sa lain mo diri mo pugong. Mapit na magkalagkala mo sinuwaan. Okay. Diri bro. Ay, nice. Okay, basta. Wala tagilan. Yan ko may Kamay na napaka naman. may gamera kan. Basta diri na kasulbat sa ako. Duwa sa to. Ha? Basta diri na kasulbat. Masalbat mo sa negron. Karon, Gamay ka magkani. Dugay na pagantos. matandaw na din eh. Mga duwa sila to. Mutoy na rin katuig. Sa pag balik-balik po kay doktor ani mga tambalan hindi makuha. Karon dahil katong ningari nga naipit diri og dinhi dugay na kay halos kalakaw. Pero kuha mo. Huwag na magmahay. So, gambo, hindi mo. Ah, ito. Ano? Wala tagilit. Kino? Ito, usa. Wala na. Kino? Hawak na pod. Naray tatatra. Tatatra. Pero Mukha dahil- ko kanig mga usag. Isa nga tos duha ka adlaw. Pwede na kamluwa. Oh, diha Dali. na mugwapo og healing na. Bilang mo duwa. Dugay na lang yung problema. Duha ka adlaw tulong niya na. Kung okay na, pwede na rin mga duwa.
Kina. Ibiti ka sa doon. Ha? Ibiti. Ay, nabalik nga. Magandali mo itong sila yun. Pakitangan ka na ito ng mukit. Kuhaan mo lang. Kaya kumuduwa mo kay pag muduwa. Biyasan ko siya. Kaya kumuduwa mo kay murag mukuan, murag nanaon mga ugat mo. Okay na, basta na maipit. Automatic. San? 5M ni dire, nito 3M. Oo na, biyasan ko siya. Eh, Biyasan. Okay, dugay-dugay na ka problema. ato. Di na kakakusog di na kakabuylo mo duwa ka. Dili kay makaliap kung dili gani Wala ikuan. kayo na, nga na sakit mo ka to. Ay, damuliap ka ba? Kaya di ka makapamusog. Nang ikuan. Ano na? Inga na putog ibati katong Ang sige talisar speakers ko. gani kay daw sige na pamusog diri. Diri sa ni sakit. Sakit. Kaya ako diri pugngan kaya di man ako diri. Oo, kaya may pugkat. kapot pa rin. Diri sa ni sakit ko diri. Diri sakit diri sa dito. Apil na ron. Tanan ra. Ano yung pinapagod? Yan, champion na Water District. Amin na ako mga problema, kamay na hindi. Ako mo na po, kihawak na po. Di ka lang tuwod di ka. Dahil kas. Ano pa ito po? Diri. Sige dito sa dun. Kaya nabuntong na lang siya ba? Lokoy, kaya mo rin. Oo. Mutoy ka tuig. Amo na pamusog minti. Mo na magano siya itukod gino. Kaya dili mo to makatukod kay mo bigil man. Kari man. Pagkaapas sa paniut to, bang birthday. Ngayon na si Rene dito sila. Oo. Paano bragbe ko, among ibahog iring, mong giro. Mau ganyan do kaya nakakakuhan do kaya. Ah, to. Pit-pit. Pati pa singit. Masih agit lang na pa maipit na niya. Abot na diri ligo ko. Oh, kaya mabanda man niya kay pa mo. Mga champion ako bakos. Yung was yoyong kay grabe duha. Usa, duha, tulo, upat, lima kay problema ay magtulo. Pusyon. Oy, atong ida kay maglisod mo sa dire sakit man eh. Di ko na siya di ka siya makaduk wala mo. Kapit ang Pasko, mamasok kayo ng boss yung boss. Butan na siya yung mo. Butan ko. Karon dol okay na dol. Okay na. Duwa naman siguro. Wala ba kin nagkuhan nagduwa naman siguro? Doon di siya. Ang sukuan na to ni Zaday. Kaya wa to mahilot asa ba to makaduwa ang akong mula magtuhod. Daga baga pa kasi nga. Maglisod mo ngayon inga na ang sakit. Di inga na. Tapi ang ingon niya ang sakit inga na. Oh, nakararan mo. Dako diferensya lagi basta mo ari ka na ka sagla to. Yan. Kaya na ko muna pagod. Atong gani, ito pa to sa Bulacan, makatutana ko. Kaya na ako na nag-post mo to si... lagi, si boss yung lagi nag-post lagi. Kayo na mo bulakan. Nasa ako lang sa tag-business datan. Bakan ka dito. Gano'n na parehas sa mga nagigod ng mga inspilang ini, parehas lang. Lamang pag ganito kadaghan kung nanti ko bagay sa ila. Baliktad. Mas daghan ko. Balik diri mo. Dili lang kini ang naibilangan daghan pag ang alternative. Busa ko sa busa pabira ko. Pabira. Wala kusog na pud ni Day. Ha? Aw, wala ni nakuha des ka na agad import. Kinig. Ayaw kay Jury man. Kinig nakuha ni. Injury Aw, na. enjoy gato. Relax ra, relax. Ini kay hawak makapul yung problema. Ah! Pipi. Shit! Abot na din sa mga hawak ng problema. May nabundot uli ko. Ini ka bakod ron.
Totoo. Relax na, relax. Kalami. Eh. May piyang sa hawak. Abot na dito. Oo, abot diri. Ay, kalami man to. Ay, kung nga na minun ka na adlaw mo. Sige, saliog. Saliog. Okay, connect na. Biti mga dyan. Salamat. Ito nang ma-repair kay pagka makapahaway ng pila ka adlaw. Tapos pwede pa kami ibalik kung lahat lang ang kuhan. Pwede pa i-auto-session na. Hindi man nga liar mo ko diri. Pero kung imong antoson, may bali, may problema kay ikaw ra makantos. Ato ka dito sa mga tambalan, giuban-ubanan mga dog kapag gawa sa basketball. Kaya mo nilot-hilot sa. Silbi ka sa ako. Kapirap na nahilot. Na. Ito, ganibus katasya, ipayot na. Bisa ang pagpila ka manghilutay ng ito ani-ani. May mga makaibaw ra para manghilutay nga namin naitip diri. Oo. Ang problema kasi hindi mo nila kaibaw ang pagkuha. Kaibaw ra sila nga naipit. Kasi naipit ito ka magpiti-piti. Ini ako abagad, ako nabilwa na sab. Doon trayo. Ang champion metro yung ba? Sige, Bilwa eh. ikot ta. Basta na miniguli nga. Aman, Dre. Oo, pakuway ra. Maka repair ba? Pasibo. Taas-taas po rin. Sige pa. Ang gagawin ni ng high school. Sibo yung kuwan kay pasilias mo na. Pero ni. Noon lang naman siya kay trabaho tapos nasuto ini Ato si Kuan. Atong nagkauban ni mas gan ba point guard nimo? sir da. Serda ba to? Itong name love. Gugurag board. Oo. Ulba ito. Mura mag sila gikuha ano sa kantina ino. Sila man to. Si Anting man to. Kuan to siya sa binyasan. Aw kan sayong. Puro armalite eh. Buktot mo ka bus. Murag armalite itang kuwan. Buktuton itong sa diri. Asa man permi imong bate? Dre. Basta mo improve ba? Ini, Basta ubos-ubos sa loob. diri. Ma-feel kaya po nimo karon. Wala mo tukar-tukar ah. Ato ka ra. Huwag sakit. Ayan. Nag-try out na dito dul sa Kwandol. Ini, Governor's Cup. Yeah. asa man? Diri, nagparehistro na sila. San Digis, Palumbo, Almini. Wala. Sa Mascot si Nagkap Almini. mo. Parehistro. Kaya sila ikwaon lang sa... Sentro sa limo no. Oh. Sila kauban kay pilian man na kanaga. Ako sa kanaga, dami makuha na rin. Di mo silbi. Di ka mo silbi pa sa syudad ni. Oo, wala ganyan. Ipisinan gyapon na. Nagrehistro ra man lamang na para makaduwa. Haw kung kilaya. Piti eh. Ay. Kamagmahay. Hindi ka magmahay. Ay, niuban gid mo tud Manila lang basta wa Ay, ba ka kit. bisag kini o wa ta kitag solusyon ni mga to do Manila kayo di madagay. Mga tambalan-tambalan or mangilotay. Scam gyapon ka boss. Di lalim og naigibati no. Oo. Gusto ko maduwa, di ka kaduwa. Oh. Mga tapilok, basic rap nila. Oh. Kuyaw din ni kasi kaduwa na lain ni sunod ni. Luyasan na ba? Gamay lang maghilotay pero kaya gyapon maka-agay gyapon sa matag kong mamang. Sige, tagilid ba? Ay.
sa medisina nga step by step ang bayaran, ang gitu kakaya-kakaya. Ganun kay kinag-repair siya pa eh. Oh, ay! Pak. Pikas. Ay! Kali. Yan, nag-repair siya direct. May mga sakyanan, kaya baka naman itong wala yung puso doon eh. Mga balik din. Oh. Sayang din. Makamutingog. Pikas mo yun yung problema, grabe ka yung tingin eh. Gani. Ito. Oh. Oh. Wala, bulpog lagi. Kalau nanay dito nag-meeting. Hala, tingin daw. Ay. Dali mong dak. Kasi ito niya ako ignore nila dito. So, wag na kasi yung pinakapunto, no? Wala na. Pwede na mag-crossover. Kaya na ingana. Dami gamay. Hindi man na makuha ka ng dadan doon. Dami lang dili daw problema dili. Yung bus. Mahal na kani pada ng bus. Pero ano, kasaligan na. Hindi namin basta kung bunog basta i-relax rin ito taon. Oo, kuhan man na. Kibali mo rin naunda naman na. Isa sa nangaduhon. Mga duha ka adlaw basta makapahuway ka. Mga napusan na. Pero mailhan dyan ni mo nga inigtakiling ni mo ganyan. Yasan. Mailhan dyan ni mo nga inigtakiling ang sakita. Oo. Karon no, na. Dili gila sakit dili na ako na. Hmm. Dili pa yung gamay. Meron ka namang gadon. Wah, natin na na. Dili. Mga kita yung seryo yung nga. Dili lang 90% doon. Siya dahil tinig-comment ba? 95%. Ayun na agad. Di naman ko ganahan mo uli nga. Wala ko maanad nga sakit ang tuhod. Away sakit. Ay kuha man dag tuhod. Gamara to guys. Ano to guys, salamat. Gamay na Shout yung out, problema. sir, shout out sir ngayon yung sir. Oh, kaya ba ang pangan?